Kay temporary repair man. Lahat na pong buwang. Ahak eh. Wala ka dia. Nya na po ka. Ha? Pero ba? Nakasang ko po. Maing buntag mga katambay, another day, another life, another blessing na sa itong tanan, no? Karon kay April 30 na ta. So, ato ko po doon lang master kaya na ako na may trabahoon niya. Yung mo sa master nga sayo ta. So, alas city kape na, happy na alas 8. So, ato na ta. Let's go! Yo, kaya naman. Anong ating gagawin? Sayo na para pada. Hoy, lasot sa bay. Pag ang budyo. Budyo na din. Nantayo. Dali ar nagpus mo itik sir. Itiks. Pagpabuk na mo daan o kasi ganahan mo ka itik. Sunod buwan harvest na eh. Hawanan ko na yun dire. Nga diha pawanan ng master. Yo, yun ang pawanan. Mahawan sa ta. Ikaw man. Human ito hawan. Kay mahuman na siya. Hawan na. Awan. Matik. Daan na pagpalit ay. Labay. Dili pa ka mas kanding. Sa. Kau kanding naman eh. Kau gari doy. Agunoy og langgi-langgi. Di. Mas kanding ba? Kau bata. Muna kanindot ba sa batoon mo yuta sir? Layos landslide. Pero doon tumbak eh. Di ka kapalaw. Nita. Ska. Murag kuan eh. Murag nag-snow eh. Nita gito. Bugnaw kayo. Ako nag t-shirt extra. Sama po ka. Palpax. Karon naglimbas eh. Bati kay limbasa no. Kay mawa pag-antik. Antik ko dikit. Antik kay na. Limbasa ni mawa na siya. Pagdusa ka. Ito ba dili nadlaw. Dili ni Pacquiao. Dili na inayan ba. Wah mangga. Another exhibition game. Only in one. Earthnegs exhibition game. Abot na diri sa kan. Challenge. Gairan may challenge. Dola kayo. Dapat palayan pa. Wala nga to lang. Miskina. Sakay lang nagsikad kay para makakama sila ba na income. Daw, motor. Income masikad niya. Ang motor loy kay motor kay undol kayo. Rason. Sponsored by. Ere mo sa. May na di ko na makahubog. Mga ulcer. Andog ulcer ba? Hindi maka daw sa na ini. Makaputulas sa il. Muna kita feel the fucking summer oh. Giuran ra ka na sini ang kuan eh. Giuran ra ang panit ba? Ginamay itom sir no? Itom na daan. Gabas. Hi. Silong sa takay. Luto na kay ko ay. Nita mga ga. So, ibilin ko master no. Kung lang tiwasan ko no. Ay, kuhan siya. Luto siya paniod to. Ngaon may human. Ako nang paspason diri kay. Init kayo ay. Water break sa ta. Ada. Dito water break. Juice break. Nita, lipong ko init. Tamisa deh. Kira-kira. Madaing init eh. Haway sa mga. Masa mi? Break eh alas 12 na hapit ya. Ang init mula po sa utok. Mga ginig ka ipalandong naman mumukuha na mong pananaw sir ba kanang mo ito pananaw mo. Lain na.
Ay sa dire chill sa hamok dire. Yan natin hamok sir. Oh. Ha? Hamok kay Oman. Diyan lang ka. Sunbathing ba? Ay gigluha gyud kay mahog juga dia. Ay ginawa. Dirty kayo. Ah! War may kwintang gikan sa kayo. Gipunit. Wala maguriyo. Yoyo. Manuman ito ano ang balayo. Gamay lang ko, ang hapit na kayong human, gihit na lang. Human na mapalhin na ning puyo. Saya! Ang ginasa ko balik lang niya ko. Ay, tago! Ha? Practice. Sunod na lang kuya. Namanog ba? Hindi lang kung sa dugma. Pero, basta magbuhat ha. Anong kuya kawayan? Sao lang ta? Sa lang. Dili, tako nga tabanog ba? Chill lagi mo dah lagi. Ya, ayaw lang. Labandera ya. Lagi. Iya, trabang ko. Lahi na po itong dagko ba? May Trabang ko hugong. lagi. Oo ka. Oo, bagi sa idol eh. Tara ko kuya. Bye. Yawi si mong ano, big bike. Ducati ba Ducati? Kaya mo stereo. Gimo na jimbi ang stereo. Oh. Only in Bob DBC. Oh, reverb brake lang malakas. Oh. Improve na. Kaya sa kasi ka, improve na ako sa na-stay ka na. Ikaw man yung nandun ha. Ha? Asa ka mangita no? Wala ka, oo. Wala ka stay ka. Doon na naka-stick. Improvise ba yun? Improvise! Sige na ko buhat-buhat og mga vlog mga ganun sa atong sige ko banuban no, sa atong mga video. Usahay ba kay makuha ako. Maglisod ako, maglibog ako pag hunahuna ako sa title. So, mut lang usa kay ko title ani. Nga vlog karon. Mao siya tanang karong adlaw mga. Naot ko nga magkita ta jug balik no, ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe no. That's all for today, Ganay TV and I out. See you.